kumusta? Ngayong gabi kanyang tanan kamo nagapamati ning programa sa kanginan Jesus is our hope. Kini nga programa gipasudaan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan og insakto ug kumpleto mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaan nga kasulatan aron makahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well, mga higala, magampo kita. Amo nga dalangpanan og silimbahon nga Dios na sa tronos kita saan sa mga kalangitan. Nining taknaa sa kagabion o Dios, ikaw amo na usab nga gipasalamatan tungod sa imong dakong kamaayos matag usa ka nalaman namo nga mga kinabuhi nga hangtod niining gutloa imong gihatag og lugway ang matag usa namo ka mga hinalaman nga kinabuhi. Nining taknaa o Dios, magahimo na usab kami sa pagpatalinghog sa imong mabulong-pulong pinaagi nining programa sa kanginan. Kami magahangyo diha kanimo uban ang imong balaang presensya nga magapanalangin ikaw sa tanang tao karon nga gapaminaw nini nga programa nga sa ilang pagpamati nini nga programa, pagpamati sa mga pulong nga nagagikan sa balaan nga kasulatan unta ila kining masabtan makahimo sa matag usa nga mogiya ug moduol moalagad diha kanimo. Usab o Dios, kami nagahangyo kanimo nga sa amo nga mga kapakyasan nga nabuhat batok diha kanimo unta ikaw maluoy kanamo, unta ikaw magapasaylos among mga kasalanan. Dunay mga tawo karon o Dios nga nagapamati nini nga programa nga dunay nagkalain-lain nga balatian nga gihambin sa ilaha karon nga kinabuhi. Kami maghangyo diha kanimo nga unta ikaw magapanalangin sa matag tawo karon nga dunay gihambin nga balatian. Magaayo ka sa mga sakit o Dios nga naglain-lain nga ila karon nga nabatunan. Kung sa unang panahon sa imong pagpakatao niini nga kalibutan, ikaw nagapakitag dagkong mga milagro, nagapangayo og mga masakiton. Busa kami nagalaom og nagatuo nga ang Dios kaniadto nga among gialagaran og ang Dios karon mao sa gihapon ang Dios nga milagroso nga moayo og mga naglain-laing mga balatian. Busa kami magahangyo kanimo Dios, ikaw magapakita sa imong mga milagro ngadto sa mga tawo nga nagakinahanglan sa imong nga tabang aron nga sa diin nianang usa ka panahon kami magkahiusa, maghiniusa aron sa pagdaig ug pagsimba diha kanimo. Salamat o Dios nga ikaw motubag magahatag sa mga pagampo pagdawaton namo kini tungod lamang kang Kristo Jesus nga manluwas. Amen. Well, mga kaigsunan ug mga kaiglan, welcome nini itong programa sa kanginan Jesus is our hope. Sa bisan asa man kamo karon nga dapit nga nagsunod og nagsubaybay nining atong programa, welcome mga kaigsunan ug mga kaigalaan. By the way, nining gabi una mga kaigsunan ug mga kaigalaan, dili nato makauban si Brother John dito tungod kay duna sa mga importanteng lakaw. So nining higayuna nining usa ka oras nato nga tulumanon. Kami lamang usa ni Brother Libby ang makig-uban kaninyo mga kaigsunan og mga kaiglaan. Unya mapasalamaton mi mga kaigsunan according sa ato nga pagmonitor sa ato nga programa dinhiya sa ato nga live broadcast no sa social media mga kaigsunan. Every night nagasaka ang ato nga mga viewers. So pasabot niini mga kaigsunan nga doon nag-improvement pinaagi sa inyo nga pagtabang, pag-share sa ato nga program. So niining gabi una, di gyapon mi malimot sa pagpahinumdom sa inyo nga samtang nagapamati, nagalantaw mo nining atong live broadcast dinhiya karon mga kaigsunan ug mga kaiglaan, muhangyo mi sa inyo nga sa makadali pinduta ang share mga kaigsunan ug mga kaiglaan ug i-share ang atong programa sa inyong tagsa-tagsa ka mga Facebook account aron sa diin daghan gyud nga mga tao ang makapamati, makapatalinghog, makalantaw sa atong programa mga kaigsunan ug daghang mapanalanginan nga makapamati sa pulong sa Ginoo. Pinaagi lang niya na mga kaigsunan nga pag-share nato wa ta kay bawo nga nakahimo na data og participation sa pagbuhat sa buluhaton nga mao ang pagwali sa maayong balita mga kaigsunan. Og atong hinumduman nga ang paghimo niini nga buluhaton
katungdanan sa matag usa nga nagatuo kang Ginoong Hesukristo. Sa bisan asa man kamo karon nga dapit nga nagsunod og nagsubaybay nining atong programa mga kaigsunan ug mga kiglaan, kinasing-kasing nga kamo amo nga ginapasalamatan o gina-welcome karon. Well ato day nga pasalamatan no usas mga kabatanunan nato dinhaa sa kiniang Paypay Church no nga kanunay madasigon og mabtikon gyud sa buluhaton ni sila ni si Brother Misulam Moraldi or sinailan nga Brother King Moraldi, a very humble teacher gini wa kaigsunan og labas tanan gawas nga teacher ni onya bisan sa iyang kabisiyon mo minggol gyud ni siya, mo participate gyud ni siya sa pagbuhat sa buluhaton sa ato nga pagbuhat pagwalis mayong balita nya ato sa day pasalamatan dira si Brother Eli Nulya uban sa iyang mga igsoon diha karon sa Laray Paypaydan Bantayan. Kay Eli kung naminaw man ka karon, salamat gyud kayo Kuya Eli nga bisan taliwala sa imo nga sitwasyon wala gyud ka magpapugong, kanunay gyud ka nga magasunod o magsubaybay sa atong programa basta may signal lang ang imong radio. Nya pasalamatan nato ang Ginoo kay Eli nga sa diha nga naguba ang imong nga radio, taod-taod nga wala ka kapaminaw, pero ang Ginoo maayo man gyud og mahigugmaon kanato. Ang Ginoo nagamit ra gyud og instrumento nga ikaw makaradyo bag-o aron makapamati ka pagbalik sa ato nga programa. Hinaot kay Eli nga sa sunod nga mga higayon mag-uban-uban og magkinit-anay gyapon ta sa Paypay Seventh Day Adventist Church. Puhon-puhon kung maayo na ang imo nga pamatyag sa imo nga panlawas. For the meantime kay Eli, sa imo nga sitwasyon karon gid do naman kay gipamati. Diri lang usa ta sa kahanginan magkiniang dungganay og magka kiniang diri lang sa ta sa kahanginan mag-ubanay nya dinhi lang sa kahanginan kun imo madungog kay Eli. So salamat kay Eli sa imong kadasigon nga bisan man sa kalayon sa inyong balay sa simbahan pero ikaw nagaantos gyud nga magbaklay paingon sa simbahan taliwala sa imong sitwasyon nga dili ka makakita. So salamat sab sa imong mga igsoon nga panahon og bisita mi dinha. We are very welcome gyud sa inyong puloy-anan. Salamat kayo sa imong mga igsoon dinha haog sa imong mga silingan. Well mga kaigsunan, basin si Brother Libby doon na sa mga pagpangumusta og mga mensahe no, mga text messages nga iyang basahon ato sa ihatag sa iyang panahon din ato sa basahon suno human niya ang mga mensahe nga midangat sa atong live broadcast mga kaigsunan dayon ngadto tas pagatag pagtubag sa pangutana nga atong tubagon karon. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother Isao sa mayong gabi ino sa tanan natong mga pinalanggan tigpaminaw kutob sa naminaw karon. Amo nga gina-welcome mga kaigalaan sa pagpakiguban dinhi sa tulumanon sa Jesus is our hope. Nya palihog lang po di ay ayo lang mag-text ni Brother John dito tungod kay di nato ikauban siya karong gabi una no, di siya ikauban nato tungod kay doon na siya lakaw tuwa siya sa syudad sa Cebu. So kami ron diri si Brother Isao unya doon na mo mga importanteng mensahe diri ipadangat og diretso sa kang Brother Libby Clavis nga number mahigala aron ato din ang mabasa samtang nagpadayon ta dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Aniya among ipahinumdum sa atong tanan nga mga viewers sa bisan asa nga bahin sa kalibutan bisan pa man sa Pilipinas, palihog manghigala amo nang hangyo ninyo nga atong i-share no ang ato nga programa para nga daghan ang maka-view o niya daghan ang makapaminaw sa pulong sa Ginoo. So daghan ang ma-blessed mga higala sa ato nga tulumanon dinhi sa radio. Okay, maayong gabi Kuya Libby, Brad John og sa tanan diha sa stasyon og sa tanan usab na minaw o gabyo sa inyong programa. God bless sa tanan. Salamat Kuya from Pili Disor. So may gabi ino sa tanan taga Dolores Ormoc atong gina-welcome kutob sa naminaw karon atong gina-welcome sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Okay, doon na day atong public service karon nga gabi mga higala alang sa kamatayon ni Brother Joseph Kimno no. So sa atong mga pinalangga nga mga tigpaminaw atong mga viewers nakahibalo na mo kang Brother Joseph Kimno tungod kay
kanunay na siyang mag-chat din sa atong programa, kanunay na siyang sunod gayod niya, mo participate na siya, motubag na siya sa mga pangutana nga ato nga hisgutan dinhi tungod kay kana siya na-convert lang po na siya pinaagi sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. O niya aktibo na siya nga batan-aon nga moapil sad sa buhat sa Ginoo. So ning pahulay mo siya gitugutan mas Ginoo nga mipahulay. So Brother Joseph nagpahulay siya karon. O niya ang iyang lubong mga higala schedule na karong adlawng Huwebes o niya ang service ana magsugod alas 11 buntag. Igikan na padong sa lubngan na ilubong na mga alauna gyud ang schedule lubong. So alas 11 sa buntag ang schedule nga service diha sa ilang balay, no? So alang sa mga kahigalaan nato kay do naman koy mga ninghangyo nga og mahibaw-an og kanus ilubong palihog i-announce sa radio. So manang atong gipahibalo higala karong adlawng Huwebes ang lubong ni Brother Joseph Kimno alas 11 magsugod ang serbisyo diha sa ilang balay. So mao na ang ato nga pahibalo o niya ato sang i-public service sa Kadwawan Church, no? Apil ang home division diha sa Libho og ang Calib Care Group, mga anak sa Kadwawan diha, ang Calib Care Group og ang home division diha sa Libho na karong Sabado Bernis gabi magsugod ang seminar diha sa Seventh-day Adventist Church, no? About sa stewardship seminar. So atong ginapahibalo ato makaigsunan sa Libaong, Kanagahan, anya diri sa Libho, sa Mabuli, Kadwawan nga doon natay stewardship seminar nga dumalahon ni Pastor Romy Ilustrisimo. Yan hapon si Pastor Edwin Formentera. So ato nang timanan, sugod na karong Huwebes, Bernis sa gabi ato sa Bisper siguro na. So maghisgot na about sa stewardship, no? Okay, atong ibalik ang panahon ni Brother Isao. Okay, daghang salamat Berly B. Nga ta mga kaigsunan o mga kiglaan sa pagbasa sa kini ang mga mensahe nga midangat dinhiya sa ato karon nga Facebook Live, no? Niya si Sister Robilin Villaganas ni Cesario watching from Hilutungan Island, Kawayan, Masbate. Yun siya watching from the beautiful island of Hilutungan. Ante, salamat kayo sa inyong pagsunod o pagsubaybay sa ato nga programa, and I am very proud nga bisan taliwala sa inyong kabisihon dinhaa na agyapon mo'y panahon sa pagsuporta o suporta nining ato nga program sa kahanginan. Kumusta mo dinhaa ni Uncle Toto, ni Jacob, ni Toby, ni Seville, ni kini ang ni Iman og maingon man sa inyong mga silingan dinha, mga kaigsunan nato dinha sa Hilutungan Seventh-day Adventist Church. Inaot nga ang Dios magapanalangin kaninyo kanunay dinha og dasig lang ta sa ato nga pagpangalagad. Salamat kay ante sa imong nga pagsunod sa ato nga program. Niya si Brother Elmodam Flores, good evening nyo duha, Brad Libby, Brad Isao, sa kanunay kung nagsunod sa atong programa. God bless sa tanan. Yes, Brother Elmodam, salamat yun sa imong nga pagsunod o pagsubaybay sa atong programa. O niya, ang Dios magpanalangin kanimo. Niya sab si Sister Bing Punay, mayong gabi kaninyo, Brad John, Brad Libby, Brad Isao, God bless. Fernand Punay ni Medina Misamis Oriental, Brad. Salamat kaya Fernand sa imong nga pagsunod o pagsubaybay sa ato nga program. Bisan man og naa ka sa layo pero wa gid gyapon ka makigputol sa ato nga programa, no? Diri asaon na nga dinhi Apamuslanaw, perminti mo minaw tong programa, ma Facebook Live man, ma radio man. Karon nga nanakas layo nga di na maabot sa signal sa radio, naan lang gyud ka sa ato nga Facebook Live nagsunod nini nga tong programa. Salamat kayo kay Fernand sa imong nga pagsunod o pagsubaybay ni itong programa. Kauban sa mga tanan nga taga Medina Misamis Oriental din na maayong gabi inyong tanan. Niapod si Sister
Jubilin Idar Disabili, mayong gabi dong Isaw Kialibi. Mayong gabi usab nimo Ate Jubilin, asa man ka karon, ha? Inaog asa man ka. Salamat kanunay te sa imong nga pagsunod og pagsubaybay sa tong programa, pagsuporta niini nga buluhaton. Niya po si Brother Ronilo Itang, mayong gabi na usab kaninyo Brother Isaw Kialibi og sa mga kaigsunan og sa mga kanunayng nagasunod ning programa. God bless sa tanan. Salamat Brother Ronilo. Onya ang Dios magpanalangin usab kanimo. Salamat nga bisan sa imong kalayo, pero kanunay gyapon ka nga nakigdugtong nagsuporta nining atong programa. Amping ka kanunay dinhaa sa Saudi Arabia. Niya pod si Brother Ramil Pasinyo, maayong gabi kapaglaom. Maayong gabi kay Ramil, uban sa imo nga panimalay, uban sa atong mga kaigsunan dinhaa sa Pasil Seventh-day Adventist Church sa Kinatarkan Island. Niya pod si Sister Leah Muñez watching from Manila. Dong matay di ay si Brad Joseph unsa may sakit. Yes, ante na matay si Brother Joseph, no, nya ang iyang sakit kay kadto lagi ang sakit nga kidney failure, Brother Levi, no. Nagsukad man ko to sa kasing-kasing sa una. Oh, kasing-kasing nya complicated lang sa siyang complicate na siya kadagayan. Dinia po si Sister Lisa Dalunos 40. Good eve everyone watching from Leyte. Thank you so much Sister Lisa sa paglantaw sa tong programa nya. Mayong gabi sa tanan taga Leyte karon. Niya po si Ma'am Merlin B. Derder I watching. Salamat sa imong paglantaw Ma'am Merlin nya. See you later sa pagserbisyo sa haya ni Brother Joseph Kimno. Well mga kaigsunan, wala naman tayo nakita nga napuno nga mensahe sa pagpadayon sa tong programa ngadto na sa paghatag pagtubag sa pangutana nga atong tubagon karon. Ang panahon akong nihatag kang Brother Libby Claves. Okay, daghang salamat Brother Isaw. So ato ning basahon ang pangutana nga gipadangat dinhi, no. Manialang sa atong mga pinalangga nga tigpaminaw, atong mga pinalangga nga mga viewers sa Facebook. Pwede mo makaparticipate higala, text dayon mo kana kung naamoy mga dugang tubag sa pangutana nga amo nga tagaag tubag po dinhi, no. Aron maka-participate mo sa ato nga tulumanon. Okay, ang pangutana mabasa ba sa Exodo 20:8 ngadto sa 11 nga ang Sabbath or adlaw ng pahulay para sa SDA, para sa Seventh-day Adventist. Okay, manay pangutanang gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. So atang higala ang mga tubag nga among ihatag kung ang adlaw igpapahulay para ra ba sa mga Seventh-day Adventist. Ini mabasa ba kuno para sa Seventh-day Adventist. Okay. Unang mutubag Brother Isaw unya akong tapuson mahigala. Okay, salamat Brother Libby. Salamat higala sa imong pagpadangat sa mga pangutana nga nagisgot ka. Mabasa ba sa Exodo 20 bersikulo 8 ngadto sa 11 nga ngadlong igpapawla gihatag para sa mga Seventh-day Adventist. Well, mga kaigsunan og makiglaan, kung imong pangitaon ang word nga Seventh-day Adventist dinhaa sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 ngadto sa 11, honestly wa gid tay mabasa nga ang word nga Seventh-day Adventist dinhaa. Pero kanang word nga imong gisulting mabasa ba dinhaa sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 nga bersikulo 8 ngadto sa kiniyang 11 nga ngadlong igpapawlay gihatag sa mga Seventh-day Adventist. Kung ang word nga gihatag sa mga Seventh-day Adventist lagi ang atong pangitaon, wa tay mabasa. Pero niya ang punto niining butanga nan kay wa may mabasa dinaa sa kiniang Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 ngadto sa 11, pasabot na ba niana nga walay katungod ang Seventh-day Adventist nga moangkon modawat nining mga butanga mosunod sa gisugo sa Ginoo nga sundon og bantayan ang adlawng igpapawlay? Dili igala, kundili dunay katungod gyapon ang Seventh-day Adventist nga mosunod, mutuman og mobantay niining adlawng igpapawlay nga gisugo sa Ginoo. Ngano man kining imong gipangutana gipadangat dinhi nga bersikulo nga ang imong gisgutan ang adlawng igpapahulay
ato nga timan-an og hinumduman nga ang adlawng igpapahulay mga kaigsunan ug mga kaiglaan gihatag kini sa Dios dili lang alang sa mga Israelhanon nga giluwas sa Dios gikan sa pagkaulipon sa Egypto kundi sa tanang mga tao nga motuo, moila ug mosunod sa Dios mga kaigsunan ug mga kaiglaan. From that word motuo, moila ug moalagad sa Dios, kung ikaw karon nga naminaw, ikaw nga nangutana, moingon ka nga nituo, niila, nangalagad ka sa Dios, duna sab kay katungdanan, imo sab nga katungdanan ang pagsunod og pagbantay niining adlaw nga igpapalay og labaw tanan ang kasuguan sa Dios mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kay kung imo nga lantawon og susihon, kung kanang nuntan nato ang imong pangutana, honestly lang gyud digala, kung nuntan nato ang imong pangutana direct to the point, wa gyud tay mabasa niya na nga gihatag sa Seventh-day Adventist. Pero niya ang punto, dili nato makuha ang konsepto kung dinha lang ta magbasa kutob mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Naibalo mo ngano? Na ato nga basahon para masabtan naton tanan. Sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 hangtod sa 11, ingon ani ang gisgutan no. Hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Sa unong kadlaw magbuhat ka ug buhaton mo ang tanan nga imong bulaton. Ato nga timanan. Ang gisulti sa Dios, hinumduman ang adlaw igpapahulay. Nandili lang kay hinumduman, kundili pagabalaanon usab kini. Ang gisulti sa Dios, sa unong kadlaw magbuhat ka ug buhaton mo ang tanan nga imong bulaton. Ang Diyos nagingon, apan ang adlaw nga ikapito, may usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang yuba nga imong Dios, niining adlaw dili ka magbuhat. Ikaw, bisan ang imong anak nga lalaki, bisan ang imong anak nga babae, bisan ang imong sulugoon nga lalaki, bisan ang imong sulugoon nga babae, bisan ang imong kayupan, bisan ang imong dumuluong nga naa sa sulod sa imong mga pultahan. Basin og naglibog baya mo mga kaigsunan kanang pulong dumuluong nga naa sa sulod sa imong pultahan, ang pasabot niya na mga kaigsunan og mga kaiglaan, mga bisita nimo. Na nangon si nagingon, kay sa unom kadlaw gibuhat ni Yuba ang langit og ang yuta, ang dagat og ang tanan nga naa nini og may pahulay sa kapito kadlaw, busa gipanalanginan ni Yuba ang adlaw nga igpapahulay og gibalaan niya kini. So kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og mga kaiglan, dinhiya sa bersikulo nga gipadangat sa tuang nga texter karon nga pangutana mga kaigsunan nga gisgutan din niya sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 ngadto sa 11, bisan og imong himay-himayon mga kaigsunan, dili lang kay imong makita o imong pangitaon nga Seventh-day Adventist nga word, kundi imong pangitaon, bisan imong pangitaon din na nga dunay gi-point mga kay pinpoint nga kinsay gihatagan, wa kay makita mga kaigsunan og mga kaiglan kung kana rang imong basahon mga bersikulo ha. Kay aron atong makita, mahibaluan nato og kinsay gipinpoint sa Dios, kinsay gihatagan sa Dios, kinsay kinahanglan mo sunod niining pagbantay pagsunod sa adlawng igpapawlay, pagsunod og pagbantay sa kasuguan sa Dios. Ato nga basahon ang mga butang nga nagpasabot bahi may tungod niining mga butang nga mga kaigsunan og mga kaiglan. Well, kay ang pangutana na sentro man sa adlawng igpapahulay, atong sentrohon ang adlawng igpapahulay. Ang gisgutan sa Marcos kapitulo 2 bersikulo 27 mga kaigsunan ug mga kaiglan, ingon ani ang gisgutan. Unya miingon si Jesus, ang adlawng igpapahulay gibuhat alang sa tao, apan wala buhata ang tao alang sa adlawng igpapahulay. Remember, ang gisulti ni Kristo, ang adlawng igpapahulay gibuhat alang sa tao. Mga kaigsunan og mga kaiglaan, kung inyong inyong lantawon, bisan mo basa mo dinhas inyong nga mga Biblia, kanang word nga tao, mga kaigsunan, kung ato nang susihon ngadto sa pinulungan sa Griego, gitawag na siya og anthropos. Diin, kung atong hubaron ang pulong anthropos sa atong pinulungan or ato nga
masusiyon og unsay gipasabot sa pulong anthropos, nagkahulugan na siya og all mankind. Ang isgutan o ang gipasabot, tanang rasa sa tao. So ang pangatarungan mga kaigsunan ug mga kiglan nga ang adlaw igpapauloy alang ra sa mga Israelanon, ang adlaw mga igpapauloy alang ra sa Hudiyo, ang adlaw igpapauloy alang ra ni adtong mga tao nga unang mga tao, mga kaigsunan ug mga kiglan, dili gid na musakar ng mga pangatarungana. Ngano? Ang gisgutan nga tao or ang gisgutan mga kaigsunan ug mga kiglan sa Marcos kapitulo 2 bersikulo 27 nga ang adlaw igpapauloy gibuhat alang sa tao, nagpasabot kini mga kaigsunan ug mga kiglan nga ang adlaw igpapauloy alang sa tanang tao. Nan kay ang adlaw igpapauloy alang man sa tanang tao, kung ikaw nga nangutana, kung ikaw nga nagapaminaw karon, naghuna-huna ka nga tao, gawas lang kung naghuna-huna kag di ka tao, duna gyud kay katungdanan or imong katungdanan, atong katungdanan ang pagsunod og pagbantay sa adlaw igpapahulay mga kaigsunan og mga kiglaan. Remember nga ang adlaw igpapalay sumala sa gisulti ni Kristo, gibuhat kini alang sa tao. Nan kay ang adlaw igpapalay alang man sa tao, pasabot ni ana mga kaigsunan ug mga kiglan, dili lang ang Seventh-day Adventist ang dunay katungod sa pagbantay ug pagsunod sa adlaw igpapalay. Bisan pa kamong mga dili membro sa Seventh-day Adventist, katungdanan ninyo ang pagsunod ug pagbantay sa adlaw igpapalay. Ngano? Kay ang adlaw igpapawlay gibuhat kini sa Dios alang sa tanang tao. Karon, nganong gibuhat man sa Dios ang adlaw igpapawlay alang sa tao or alang sa tanang tao? Sa unsa may purpose mga kaigsunan ug mga kiglan? Unsa may tuyo og tumong sa Dios? Nganong gibuhat man sa Dios ang adlaw igpapawlay mga kaigsunan ug mga kiglan? Gawas nga ang tao aron makapahulay sa espirituhanon mga kaigsunan ug mga kiglan, dunay dako nga katuyuan ng Dios nganong iya ning gibuhat ang adlaw igpapahulay. Naibalumog ngano? Niya mga kaigsunan ug mga kiglan. Kung atong basahon ang nasulat sa Ezekiel, mga kaigsunan ug mga kiglan, chapter 20, verse 12, mga kaigsunan, dinia sa The Living Bible, ingon ani ang gisgutan kung ato ning basahon nagingon, and I gave them the Sabbath, a day of rest, every seventh day, to remind them that it is I the Lord who sanctifies them, that they are truly my people. So ato nga hubaron mga kaigsunan, niya, og akong gihatag kanila ang akong mga adlaw igpapahulay, matag adlaw ikapito, aron mahimong timaan taliwala kanila og kanako, aron sa pagpahinumdum kanila nga ako mao ang Dios nga nagabalaan kanila og sila mahimo nga akong tinuod nga mga katawhan. Kung imo lang taon, unsay dako nga rason og tuyo og tumong nganong gibuhat sa Dios ang adlaw igpapalay, gawas nga ang tao aron mapanalanginan, makapahulay sa espirituhanong butang mga kaigsunan ug mga kiglan, gibuhat kini sa Dios ang adlaw igpapalay aron mahimong simbolo, timaan sa Dios sa iyang mga katawhan, timaan sa tinuod nga katawhan sa Dios. Una usahay mga kaigsunan ug mga kiglan, maisgutan gaining Ezekiel kapitulo 20 bersikulo 12, makapangutana gid ko sa ako ang huna-huna. Kay ang timaan sa Dios sa ang tinuod nga katawan mauman ang adlaw igpapahulay. Ngan mga kaigsunan ug mga kiglaan, kang kinsa maning katawhan ang nagsunod og nagbantay sa adlaw Domingo nga dili adlaw igpapahulay nga iyas Ginoo, di ba?
kung imo nga lantawon og susihon, mga kaigsunan ug mga kaiglan, ang gisulti og nasulat sa Ezekiel kapitulo 20 bersikulo 12, ang adlong igpapawlay gihatag sa Dios sa iyang katawan aron mahimo kining timaihan sa Dios sa iyang nga katawan aron mahimong timaan sa tinuod niyang mga katawhan. Mga kaigsunan ug mga kaiglan, ang Dios duna diay timaan sa iyang tinuod nga mga katawhan. O ang timaan sa Dios mao mga kaigsunan ug mga kaiglaan kining adlong igpapahulay. Kumusta man mga galag magsuon sa ato nga paghunahuna ug pagpangangkon nga kita tinuod nga katawhan sa Dios, kita katawhan sa Dios, kumusta man, imo bang gisunod o gibantayan ang adlong igpapahulay? Kay sumala sa atong gibasa karon, ang adlong igpapahulay timaan sa Dios sa iyaha nga mga katawhan, og dili lang kay sa mga katawhan ra, kundi sa iyang mga tinuod nga mga katawhan, mga kaigsunan og mga kaiglan. So igala kung imong lantawon og susihon, sumala sa gisgutan sa atong gipangbasa kaganiya, Marcos kapitulo 2 bersikulo 27, gibuhat sa Dios ang adlong igpapahulay alang sa tao. Nang kay kung imong lantawon ang imong pangutana nagingon, mabasa ba dinaa sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 ngadto sa 11 nga ang adlong igpapahulay gihatag sa Dios sa nga ang adlong igpapawlay alang sa mga Seventh-day Adventist, mga kaigsunan ug mga kaiglan, kung ang Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 ngadto sa 11 ang atong basihan, mga kaigsunan ug mga kaiglan, wa tay mabasa mga kaigsunan nga gihatag ngadto sa Seventh-day Adventist ang adlong igpapawlay. Kaya nga naman, tinuod man na kay mao may nasulat sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 o 11 nga way giisgutan, way gipinpoint nga bisan unsang pundo ka, bisan kinsa mga kaigsunan nga gihatagan. Pero aron masabtan nato, ato nga gidaganan dinhiya sa Marcos kapitulo 2 bersikulo 27 nga giisgutan nga ang adlong igpapawlay gibuhat sa Dios alang sa tao. Nan kung naghunahuna ta nga tao ta, naghuna-huna mo din nga tao mo, nan ang adlong igpapawlay alang ni sa atoa, nan ang adlong igpapawlay ato ni nga katungdanan sa pagsunod o pagbantay. Kaya nga naman mga kaigsunan o mga kaiglan, ang adlong igpapawlay usa kini sa napulo kasugo sa Dios o gilabaluoy o ginumdumi nga ang kasuguan sa Dios, mga kaigsunan o mga kaiglan, kung atong basahon ang balaan nga kasulatan, ingon ani mga higala o mga igsoon dinhiya sa kini ang pulong sa Dios Translation Bible, mga kaigsunan, or the Word of God, dinhiya sa gitawag og Ecclesiastes, mga kaigsunan og mga kaiglan. Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 13, mga kaigsunan, ingon ani ang atong mabasa. Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 13. Niya ang gisgutan. Isip panapos niining tanan mong nadungog, mao kini ang akong ikasulti. Tahura ang Dios ug tumana ang iyang mga sugo, kay mao kini ang katungdanan sa matag tawo. So kung imong lantawon og susihon, mga kaigsunan ug mga kaiglan, ikaw ug ako, kitang tanan mga tao nga nagpuyo nini nga kalibutan, katungdanan nato ang pagsunod ug pagbantay sa kasuguan sa Dios. Nan kay ang adlong igpapawlay bilong man sa kasuguan sa Dios, nan atong katungdanan tanan mga kaigsunan ug mga kaiglan ang pagsunod ug pagbantay niini. So kung imong lantawon ug susihon, mga kaigsunan, sumala sa mga pagpamatuod ug explanation sa balaan nga kasulatan. Kung balaan nga kasulatan ang atong basihan, daghan kaayong mga tao ang wala makahimo sa pagsunod ug pagtuman niini. Kaya nga naman, ang gitudlo sa balaan nga kasulatan, sundon ug tumanon sa katawhan ang kasuguan sa Dios, ang adlong igpapahulay. Kay mao kini ang tibok katungdanan sa tao. Pero sa ato nga panahon karon, mga kaigsunan ug mga kaiglan, daghang mga taong nagunahuna nga dili na kinahanglan mosunod ug mobantay sa kasuguan sa Dios, dili na kinahanglan mosunod ug mobantay sa adlong igpapawlay mong adlong Sabado, kay ang Ginoo nabanaw sa adlong Domingo na. Mga kaigsunan ug mga kaiglan, kay giisgutan man ninyo og inyo ning gipadakong mga butanga nga dili na kinahanglan mosunod ug mobantay sa kasuguan sa Dios, dili na kinahanglan mobantay sa adlong Sabado kay ngadto na sa adlong Domingo, kay adlong Domingo na banhaw si Kristo. Mga kaigsunan, namit hangyo sa inyo
Ipadangat dinhiya ang bersikulo nga magpamatuod nga dili na ta mosimba og adlawng Sabado kay adlawng Domingo na, kay si Kristo nabanhaw sa adlawng Domingo. Dili na kinahanglan mosunod og mobantay sa kasuguan sa Dios kay luwas na ta. Dili na kinahanglan mosunod og mobantay sa kasuguan. Padangat mo dinhiya og bersikulo nga magpamatuod nining mga butanga. Kay sultian mo namo mga kaigsunan ug mga kaigalan, kadaghan na nato gibalik-balik dinhiya sa kanginan nga walay bisan usa nga bersikulo nga magpamatuod nining mga argumentuha nga ang adlong igpapalay dili na adlong Sabado kundi adlong Domingo na, nga ang adlaang napulo kasugo or ang kasuguan sa Dios dili na kinahanglan sundon. Kay mo insist mangyud mo barog mangyud mo sa inyong pagtuo nga dili na adlong Sabado, adlong Domingo na, dili na kinahanglan mo sunod mo bantay sa kiniang kasuguan. Padangat mo dinhiya og bersikulo nga mabasa sa Biblia nga nagpamatuod sa inyong baruganan karon nga inyong gibarugan. Ato nga sublion mga kaigsunan ug mga kaigalaan, ang adlawng igpapawlay gibuhat kini sa Dios alang sa iyahang nga mga katawhan. Ang adlawng igpapawlay mga kaigsunan ug mga kaigalan bilong sa kasuguan sa Dios. Sumala sa atong gibasa kaganiya sa kini ang Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 13, ang pagsunod o pagbantay sa kasuguan sa Dios katungdanan sa matag tawo mga kaigsunan og mga kaigalan. So kung imong lantawon og susihon, dili lang kay ang Seventh Day Adventist ra ang kinahanglan mo sunod og mobantay sa adlawng igpapalay mo ang adlawng Sabado, kundili tanang mga tao nga nagpuyo nining kalibutan na karon katungdanan ang pagsunod og pagbantay sa adlaw nga igpapahulay mga kaigsunan og mga kaigalan. Well, mga kaigsunan og mga kaigalan, alang sa paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana, ang panahon akong ihatag kang Brother Libby Claves. Okay, daghang salamat Brother Isaw. So ato pa paghatag og dugang tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. Aniya siguro marag napay basahon nimo Brother Isaw nga tampo. Okay, salamat Brother Libby. Niya ay mga napuno nga mensahe niya si Brother RG Mori Vargas Punay Ibanez sa evening mga kapaglaom. Ilabi na sa kapaglaom Kuya Libby and kapaglaom Brother Isaw. God bless of our program sa Jesus is our hope. Thank you sa pagbasa. Niya po si Sister Maidi Langido. Good evening, watching from Medellin, Cebu. Salamat sister sa imong paglantas tong programa. Niya po si Brother Edelberto Higante Sumalinog. I watching from Mangadlaw, Kabalawan, Sugod, Cebu. O salamat Brother Edelberto sa imong pagsunod, pagsubaybay sa tong programa. Niya po si Brother Edwin Notarte. Mayong gabi Brother John, Brother Isaw, sa tanang mga kapaglaom watching from Ormoc City. Salamat Brother Edwin. Niya, mayong gabi sa tanang taga Ormoc karon. Niya po si Sister Rosemary Simbahon. Amen. Niya po si Brother Noel Cristal. Mayong gabi ninyo diha tanan brad. Greet ko sa Likigan, Otid family, labi na sa akong mga iyan, Landaw, Crystal family. So salamat Brother Noel sa imong pagsunod pasubaybas tong programa. Well, wala na may napuno nga mensahe mga kaigsunan, ang panahon akong ihatag kang Brother Libby Claves. Okay, daghang salamat Brother Isaw. Unya salamat pod sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon, no? Ang pangutana higala mabasa ba sa Exodo 28 ngadtos 11 nga ang Sabat or igpapahulay ay para sa mga Seventh Day Adventist. Higala din sa Exodo 20 versikulo 8 wa magsulti dinhi nga ang adlawng igpapahulay para sa mga Seventh Day Adventist. Ang adlaw ng igpapahulay, kung imong tan-awon ang referensya kay atong mabasa sa atong mabasa dinhi sa atong ganin subliog basa kining nakasulat sa Exodo 20 8 ngadtos 11. Ari ko magbasa sa Contemporary English Version mahigala. Muna itong mabasa paminawin ninyo. Remember that the Sabbath day belongs to me. Muna sulti sa 8. Hinumdumi nga ang adlaw nga igpapahulay alang na nako. O niya ang 9. You have 6 days when you can do your work. Doon na kamoy unom kaadlaw, makahimo kamo sa inyong buluhaton. Versikulo 10.
But the seventh day, o niyang seventh day ha, niyang word seventh day, seventh day Adventist ra ba? Ang seventh day of its week, apan ang ikapito kaadlaw sa matag simana of its week, belongs to me. Iya ra ginas Ginoo day ng seventh day lagi. Oh, kada simana, kada ikapitong adlaw, ingon ang Ginoo, ako ng adlaw. Ingon ni, your God. No one is to work on that day. Walay usa nga tugutan sa pagtrabaho ni anang adlaw. Ato rin tanawang karog, kinsa maning matawhana. Not you, dili pwede nimo, di ka magtrabaho. Your children, imong mga bata. Your slaves, imong sulugoon. Your animals, imong mga kahayupan. Or the foreigners, kinsa maning foreigners, ang mga dili na ni Israelihanon. Dili usab na kisam ning matawhana. Apel na taana oy. Kitang mga dili Israelihanon, kitang mga Pilipino, or unsa mang klasihas mga tao nga dili mga Israelihanon. Apel taana. Ingon to basa ayaw ka magtrabaho ng adlaw, kaya ako anang adlaw. Ayaw magbuhat yung mga anak, inyong mga ulipon, inyong kahayupan, o ang kadto mga foreigners, mga langyaw ba? Mga dili, mga Hudiyo. Apel ba ang Seventh-day Adventist? Apel, oy. Apel sa gani mo? O, maunsa may atong relihiyon karon. Apel ta, oy, giang ko nas Ginoo ako ng adlaw. Apel tang gibawalan sa Ginoo nga di ta patrabaho o ng adlaw. O, tinuod na. Munang di ta exempted mga higala. So kay ang Seventh-day Adventist, tao man sa ni, apel sa gihapon. Atong tanaw na sa versikulo 11. In 6 days, I made the sky, the earth, the oceans, and everything in them. But on the seventh day, I rested. O, klaro ha? Ingon ang Ginoo. But on the seventh day, I rested. Nagunsa ang Dios sa ikapitong adlaw. Nagpahulay siya, gikan siyang trabaho. O, klaro mo na, ako ni Minisayon sa unsig sugod o. Sa unom kaadlaw, akong gibuhat ang kahitasan, ang kalangitan. Ang yuta, ang mga kadagatan, ug ang bisan unsa nga naa kanila. Apan sa ang ikapito kaadlaw, ako nagpahulay. But on the seventh day, I rested. Muna so, Diyos siya ginamong anak. Nagpahulay ko sa ikapito kaadlaw. That's why I made the Sabbath a special day that belongs to me. Kinsay nagbuhat sa ikapahulay? Ang Dios. That's why I made the Sabbath. So gibuhatan tas Ginoo ikapahulay. Special nga adlaw ni nga iyas Ginoo nga ni anang adlaw di ta patrabahoon. Apil ang mga Hudiyo dili patrabahoon. Apil ang mga dili Hudiyo dili patrabaho ning adlaw. Adlaw kanang balaan, adlaw igpapahulay sa Ginoo. So apil ang Seventh-day Adventist aning gisugos Ginoo. Bisag dili Hudiyo, apil foreigners man ta sa mga Hudiyo. Mga dumuluong man ta, stranger man ta. So apil ta na higala, di ta exempted. Apil mangani mo, ang nangutana, apil mangani. Pero di ka ma-apil, di po mamugos ang Ginoo. Basta kay apil ta ana. Atong tanahon, kayo mo Ginoo. That's why I made the Sabbath a special date, but that belongs to me. Mao hinungdan nagibuhat sa Ginoo ang adlaw pahulay siya alang na nako o niya kanang adlaw magpahulay sad mo kada ikapitong adlaw o niya magtrabaho mo unom ka adlaw kay ako sad nagtrabaho ko unom ka adlaw ni pahulay ko sa ikapito ka adlaw. Nag-ari ka magbasa mahigala sa duway version kanang ikapitong adlaw diha Sabado na ang gimensyon. Atong basahon na nang abay mabasa Sabado. O niya mo niya itong mabasa o.
Ari ko magbasa sa duway version sa Latin sa hinubad ni Monsignor Yap, no, siya nagbinisaya ani. Matod pa niya itong mabasa. Hinumdumi nga santoson mo ang adlaw sa Sabado kon pahulay. Sa unom ka adlaw magbuhat ka og himuon mo ang tanan nga buluhaton nimo apan sa ikapito ka adlaw nga iya sa Sabado. Ang ikapito ka adlaw Sabado ginaiya na sa Sabado. Kon pahulay sa Ginoong Dios nimo dili maghimog bisan unsang buhat. Ikaw ingon dinhi nga ikaw og ang imong anak nga lalaki, imong babae, imong olipong laki, imong olipong babae, imong dumudoong mo ni siyang foreigner or stranger, mga dili Hudiyo. Apil mga higala, ingon ang 11, kay sa unom kaadlaw gibuhat sa Ginoo ang kalangitan og ang yuta og ang dagat og ang mga butang nga naa kanila og mipahulay sa ikapito kaadlaw. Tungod niini gibendisyonan sa Ginoo ang adlaw sa Sabado kon pahulay og bisantos kaniya. Klaro, tinaw. Apil ang Seventh-day Adventist kanang igpapahulay Sabat higala. Ang Seventh-day Adventist apil sa gisugo. Ang mga dili Seventh-day Adventist apil sa gisugo. Og ang mga Hudiyo apil sa susugo. Nga naman, kay binuhat manis Ginoo ang adlaw pahulay. Pag ano ni Ginoo sa kalibutan, nag-ingon siya sa Marcos 2:27, ang adlong igpapahulay gibuhat kini alang sa tawo. O tao na. Sa tapag general na gihapon. Atong gibasa ganiha sa Exodo, hastang mga Israelihanon gidid-an pagtrabaho ng adlaw, apil pod ang mga dili Israelihanon katong foreigners, mga dili Israelihanon, mga hintil nga mga tao, apil sa gisugo. Pag abot ni Kristo, gi-clarify gyud ni Kristo, Israel diya pagsulti, ang adlong igpapahulay gibuhat kini sa Dios para sa tao mga higala. So kay ang Seventh-day Adventist tao man mahigala ning bantay ani tungod kay gisulti ba sa Biblia kay para lang sa mga Hudiyo, sa mga Israelihanon giingon ta pagsulti ang adlong igpapahulay gibuhat para sa mga Hudiyo, para sa mga Israelitas. Wa man magsulti ana tungod kay ang gihimos Ginoo ngano nagpahulay sa sigpapahulay kay para na sa iyang mga tao mga higala. Kung nag-angkon kang katawhan sa Dios, ngan mobantay ka o dili ka exempted sa pagbantay sa igpapahulay. Nga naman, kay sa ato nga basa si Ezekiel 20, versikulo 12 o versikulo 20, ang ato nga basa mauni, labot pa usab, muna ingos Ginoo ang Dios na mong ani, labot pa usab gihatag ko kanila ang akong adlong igpapahulay. Kining kanila kita na kay gibuhat man sa Dios igpapahulay para sa tao. Yun siya labot pa usab gihatag ko kanila ang ako nga adlaw pahulay. Mano di ka mangita og laing adlaw? Gawas sa adlaw nga gipailas Biblia nga ikapitong adlaw sa matag semana nga maong adlaw Sabado. Ingon ng Ginoo nga labot pa usab gihatag ko kanila ang akong adlong igpapahulay. Di ka kapili gikan sa unang adlaw kutob sa ikaunang adlaw. Nga naman kay gipilian natas Ginoo, gibuhatan natas Ginoo og adlong igpapahulay og unsa ng adlaw walay lain ang ikapitong adlaw nga mao ang adlaw pahulay. Unsay toyo nganong gihatag nas Dios sa tao, nganong gibuhat sa tao, atong basas na ingon ni nga aron mahimong usa ka timaan sa taliwala kanako og kanila, aron sila makaila nga ako mao ang Dios nga nagbalaan kanila. Nag-ingon ang versikulo 20, og balaana ang akong adlong igapahulay og sila mahimong usa ka timaan sa taliwala kanako og kaninyo, aron kamo makaila nga ako mao
ang inyong Dios. So ang adlaw pahulay, adlaw Sabado nga hinatag sa Dios, ipabalaan niyo sa balaan na ninyo ang akong adlaw nga pahulay. Unsa may papahulay sa Ginoo Sabado, ipabalaan sa gisugo tag mga higala. Dili lang kay 70 Adventist ang gisugo, apil tanan gisugo, mga Hudiyo o mga dili Hudiyo, apil aning sugoa nga nag-ingon ang Dios, balaana ang akong adlaw pahulay aron kini mahimong usa ka timaan taliwala kanako o kaninyo, aron kamo makaila nga ako mao ang inyong Dios. Kinsa di ay ning mga tawhana ang tinuod na kaila sa matuod nga Dios, ang mga tawo higala nga nagbantay sa igpapahulay nga gisugo sa Ginoo Dios Biblia. So niini nga bersikulo imong masuta nga kung ako wala nagbantay sa igpapahulay higalan Sabado, dili ko tinuod na kailag Dios. Nagsikog ingon na kailag ko niya, pero wa ko nagbantay sa igpapahulay Sabado gisugos Ginoo, na wala ko, dili ko tinuod na kaila niya. Ang tinuod na kaila o ang tinuod nga katawhan sa Ginoo higala kadtong mga tao nga nagbantay sa adlaw pahulay, katong wa mo ila og laing igpapahulay gawas sa gipailas Ginoo diha sa balaang kasulatan nga mao ang adlaw nga Sabado. Mao na nganong mopili pamangitag laing adlaw, nganong adto magitas mga adlaw nga wa isugos Ginoo, na may klaro specific nga sugos Ginoo, gihatag niya siyang katawhan. O niya gani kun atong basahon kanang adlaw nga pahulay, panahong Kristiyanos bisan wa na si Kristo sa kalibutan, nagpabilin pa ba na ang ikapitong adlaw nga mao ang adlaw pahulay nga sugos Ginoo? O atong basahon matod pa sa Catholic Bible mahigala, sa New Jerusalem Bible muni atong mabasa sa Hebrehanon 4:9, there must still be therefore a seventh day rest reserved for God's people. Kaklaro ana o dinhi sa nagkahinapos na ang balaang kasulatan pagsulat sa katapusang sulat ni San Pablo. Ingon San Pablo, naapa nagapabilin sa gihapon ang ikapitong adlaw nga adlaw nga pahulay nga gitagana lamang kini sa mga katawhan sa Ginoo. Higala ang mga tao nga gustong mahimong katawhan sa Ginoo, mobantay siya sa papahulay nga ato ning bantayan bisan pag mga luwas ta mahigala. So wa naman tay time hinaot pa na sabta na to ang panahon akong ibalik ni Brother Isaw. Okay, salamat Brother Libin. May contribution si Brother Himerico Himerico ba ni si Mata? No, the Catholic Church did not change the Jewish Sabbath. The Sabbath, which is traditionally observed on Saturday, remains an important day of rest and worship for Jewish people. However, in early Christians, as I mentioned earlier, the observance of the Sabbath day shifted from Saturday to Sunday. This change was not initiated by the Catholic Church alone, but rather it was a gradual development within the early Christian community. The shift to Sunday worship was influenced by the belief that Jesus Christ rose from the dead on a Sunday, which became known as the Lord's Day. Over time, as Christianity became more established, Sunday became the primary day of worship for Christians, while Saturday continued to be observed as the Sabbath by Jewish communities. The Catholic Church, along with other Christians denomination, continues to observe Sunday as the day of worship and rest while respecting the Jewish observance of the Sabbath on Saturday. Okay, attention Brother Himerico Simata or Jimerico Simata. Thank you Brother Jimerico Simata for your conclusion. Since that you're proving the thing about changing or shifting the Sabbath from Saturday to Sunday for the reason that Jesus Christ rose from the dead in Sunday, please, Brother Jimerico, then give us some Bible texts or chapters that proving that God commanded or giving authority to people to change the law of Sabbath from Saturday to Sunday. Okay? Just send us a message or text that proving that the
that God give commandment or that God command or give authority to people that can change the law of Sabbath from Saturday to Sunday. Thank you, Brother Jimerico. Then we are hoping that you will respond our request from this your conclusion. So mga igala, wala naman tayo igo nga panahon sa dili tawing pit tapusan tong programa ni atong closing song maingon man ang atong closing prayer. Kinugambot na, amana mo na sa mga langit. Salamat o Diyos sa mga kasayuran ang napaminawan karon. Hinaot pang ikaw magpanalangin ni Adto, kini ang magisalig madawat sa Yesu Kristo nga manalawas. Amen. Mga igala, nagkasalamat sa iyong pagpaminaw. Kinilamang inyong mga igalas kanina, Brother Glebe Clavis, kiniusas Brother Isa dito, mag-ingon kanyo, dengan salamat sa iyong pagpaminaw, o ang Diyos magapanalangin ka natong tanan. The Bible comfort us with the truth, but it will never comfort us with a lie.